Maayong buntag, Maigson. Maayong buntag, again. Are you excited to worship the Lord? Kung excited ka, mutindog ka. No, so atong i-prepare atong kaugalingon every time mo dulto sa presensya sa Ginoo. Amen ba? No, ayaw kawati mong kaugalingon na mo anhi ka dito for 2 hours nga wala ka naka-encounter sa presensya sa Ginoo. Ayaw itugot sa imong kaugalingon. Amen? Okay, so magampo ta. Heavenly Father, we thank you, God. We thank you for this wonderful day, Lord. We thank you, Lord God, Lord, another opportunity, Lord, nga mong gihatag for us, Lord God, nga maka-worship mi sa imong ngalan, Lord God, buhi nga Dios nga mong gialagaran. Salamat, Lord God, sa imong gugma, Ginoo, sa imong grasya sa imong kinabuhi, Lord God. Salamat sa imong pagkamaayo, Lord God, throughout the week. Yours, Lord God, you have been so good, Lord God. Lord, I pray, let your Spirit come down, Lord God. Let your Spirit shows miracles in our midst this morning, Lord. Salamat, Lord God. Everyone nga nakaroon nga nag-seek will find you, Lord God. Everyone, Lord God, is thirsty, Lord God, masatisfy sa imong living water, Lord God. Salamat sa imong pagkamaayo, Lord, sa tanan imong buhaton. Lord God, akong deklarar, Lord God, na matag usa, Lord God, walay malabyan in this morning sa imong presensya. And even we pray sa imong kaigsuunan, Lord, nga nagpadulong, Lord, maabot sila nga safe, Lord God, diri, Lord God, nga dapit, Lord. Lord God, salamat sa tanan, walay laing rason nga nung nami, Ginoo, to glorify your name, Lord God, to worship your name, Lord God. Dawatang dungog himaya this morning. In Jesus' mighty name, we pray. At tanang og, amen. Let's Hallelujah! Hallelujah! Kumusta ang inyong simana? Kumusta ang inyong simana? Ang Diyos ba maayo? Ang Diyos ba matinud-anon? Ang Diyos ba na-apirmaminti sa atong sitwasyon? Amen? Come on, atong abi-abiyon ang presensya sa Ginoo. Hallelujah! Come on! Hallelujah! We welcome you, Lord! We welcome you in this place, God! Oh! We praise you, Jesus! Hallelujah! Woo! Thank you, Lord! Come on! Come on! Let's worship God! Ika'y pasasalamatan, sa'yo ay tunay na kalayaan, kalayaang di mababayaran ni numan. Kami malayang mag-awitan, kami malayang magsayawan, sa piling mo kami malayang lubusan. Kami magpupuri sa'yo, sa buong mundo, mga malayang Pilipino, pinuspos mo ng pag-ibig mo. Kami nagpupuri sa'yo, nagkikisa sa buong mundo, na malayang Pilipino, pinuspos mo ng pag-ibig mo. Kasalanan
alipin ang kasalanan, misyon, sakit at kahirapan. Ang pag-asa namin ay kamatayan na lang. Hindi ay nakilala, nagkaroon ng bagong pag-asa. Yun kami malayang malaya, malayang talaga. Salamat, Lord! Di nagpupuri sa'yo, nagkikisa sa buong mundo, na malayang Pilipino, sinuskus mo na pag-ibig mo. Hey! Nagpupuri sa'yo, come on! Pagkikisa sa buong mundo, na malayang Pilipino, sinuskus mo na pag-ibig mo. Kami nagpupuri sa'yo, nagkikisa sa buong mundo, na malayang Pilipino, pinuspos mo na pag-ibig mo. Kami nagpupuri sa'yo, nagkikisa sa buong mundo, na malayang Pilipino, pinuspos mo na pag-ibig mo. Oh, hallelujah! Salamat sa mong gugma, O Diyos! Salamat! Salamat sa mong pagkamaayo! Oh, ang kaya kang simbahon, O Diyos! Yes, Lord. Thank you, Jesus. Come on, let's continue to be in the presence of the Lord. Thank you, Lord. If you are here and you want rest in the presence of God, the Lord is saying to you, just come. Just come. Just come. He wants to fill you. Karong adlaw. Just come. Come as you are in the presence of the Lord today. Yes, Lord, open the eyes of our hearts, Jesus. Come on, why don't you lift up your hands towards heavens? Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We are hungry for you, Jesus. Fill our empty cup, Lord. Fill our empty cup, Jesus. My delight is in you, Lord. On your word I set my heart. You are peace, you are calm for my restless soul. You light my way through the dark. Come on. I want to know you even more. Yes, Lord. Holiness is my desire. Purify, burn in me, come and make me clean. You refine me with your fire. Come on, church, let's hear your voice.
my heart to you, Lord. Yes, Jesus. You are all that we need, Lord. You are all that we want. Come like a flood and saturate me now. You're all I want. Come on, church, let your voices be heard. Come like a wind. Come like a wind. Come like a flood. Come like a flood and saturate me now. You're all I want.
Thank you for the cross. What a love, Lord. What a love, Lord. What a love, Jesus. What a love, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. You are magnificent, God. You are the Prince of Peace and the Lord of Lords. You are the Alpha and the Omega, the beginning and the end. No one is like you, Lord. You are beyond every word. And we cling to you, Lord. Ikaw ang mong kusog, Lord. Ikaw ang mong kalinaw. Come on. Sa tanang mga butang sa langit ug sa yuta. Ang Dios nga tagiya kanimo. Ang Dios nga nagbuga sa ginhawa nga imong giginhawa karon. Ang tagiya sa hinulaman mong kinabuhi. Mga anak, mga pinagka, mga hinigugma, mga pinili kong mga anak. Nagkadoon ang akong pagbalik. Ang akong orasan dili sama sa imong orasan. Ang pagtikang sa akong adlaw dili sama sa pagdagan sa panahon sa kalibutan. Ang Dios nga balaan, ang Dios nga mahigugmaon, nakig-uban kaninyo. Miuban ako kaninyo sa matag panaw ninyo sa inyong kalibutan nga paglakaw. Kitimanan ko ang tanan nga inyong gibuhat. Kilatit ko ang tanan nga mahitabo sa inyong mga kinabuhi. Walay makalilong kanako sa tanan nga inyong gibuhat. Bisan sa tago, bisan diha taliwala sa kagitngit. Nakitaan ko gayon ikaw. Kay sama ka sa kasulaw sa kahayag, sa dihang gimugna ko ikaw, sa dihang gihatagan ko ikaw sa kinabuhi, sa dihang gibabati ko kanimo ang matuod kong gugma, sa dihang giluwas ko ikaw, giangkon ko na ikaw nga pinili ko nga anak, gipataliwadaan ko ikaw sa akong duha ka mga kamot, aron walay makaunsang makailog kanimo. Walay unsa man nga buhat sa kanitgit nga makahatag o kahadlok o kakuyaw diha sa imong kinabuhi. Kaya ko ang nanalipod kanimo. Apan pagbantay kaysa dili madugay sa usa lamang ka magpamilok sa imong mata. Posible ko ikaw hukasan diha sa kaluwasan nga gihatag ko kanimo. Ayaw gayon pagbukti yung kalipay sa kalibutan. Ang kaluwasan nga gihatag mo na kanimo. Kay hapit na ang akong pagbalik. Hapit na ang akong pag-abot.
hapit na ang pagkuha ko kanimo. Dili mo ka na makita ang mahibawan sa tibok mong kinabuhi. Kaya kung lamang ang nagasunod, diya sa akong mandong pandasyon, nga mahitabo ni tibuok kalibutan. Di mani, ako ang tibuok nasod. Ako ang tibuok nasyon. Ako ang magabuot nining tanan. Musa magbantay kayod kanunay, nga dili ka matipas sa tika kay mong gitingkangan karon. Uban na ako, kuyuga ako kanunay. Kay hatagan ko ikaw sa gahom ni mong gikinahanglan. Ang tanan ni mong gikinahanglan, ihatag ko kayod kanimo. Musa, liguna ang imong kaugalingon. Pag maputli kanunay, kay gisusi ko ang sulod sa imong kasing-kasing. Ug nabasa ko ang anaa sa imong hunakuna sa matag karon ug unya. Panalipdan, bubuan ko ikaw sa kadagaya, sa kalinaw, sa kalig-on, sa kaayuhan, sa kalipay, sa katagbawan, sa tanan nga imong gikinahanglan. Dawata ang dagaya gikan sa akong trono. Nag-ingon ang pulong sa Dios. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat sa imong pulong, Ginoo. Among gidawat ang imong pulong, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Joy unspeakable. Thank you, Lord. Silyo'y mong pulong, Ginoo, sa mong mga kasing-kasing, Lord. Sa takna sa mong pagbalik, Lord. Makaplagan minimo, Ginoo. Walay mawala, Ginoo. Dili na mo ni mabuhat kung wala ka, Lord. We ask for your grace, Lord. Remind us always of your word, Lord. That each and every day we will grow stronger in you. Dili ka na mo ikabaylo, Lord. Bind us with your love, Lord, until the day of your coming. We hope on that glorious day, Lord, when we see you face to face. Abba, Father. Yes, Lord. Thank you, Holy Spirit. Continue to move in this place, in the midst of your people. It is time. It is time. Thank you, Lord. We bring you back all the glory, honor, praises, and adoration in Jesus' name. Amen and amen and amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise God. Grabe ang presensya sa Ginoo, no? So,
It's time to give again. May buntag sa tanan. Allow me to share the word of God. Matthew 6:21. For where your treasure is, there will your heart be also. Kung ahay mong bahandi, naa dito yung mong kasing-kasing. Do you agree? We know, kita mga tao, if we love someone, dili good question sa tuwa ang paghatag. Amen? Like we love our spouse or anak. Kung muhatag ta sa ilaha, dili gyud na question because we love them. Tinuod gyud kayo, giving is a matter of the heart. Dira masukod ang gugma kung unsa ka kanabitang willingness to give without question. And I encourage you everyone this morning, I believe nga kita tanan diri na gihugugmay na to ang Ginoo. Amen? We love the work of the Lord kay ang Ginoo na itrabaho diri sa kalibutan. So, atong ipakita ato ang gugma sa Ginoo. There's so many ways to show our love to God. Amen? But one of these is to give our offering. Amen? Ipahatag na to ato ang finances because we love the work of the Lord. Kaya naay mission pa diri sa Ginoo sa kalibutan. So, I hope and pray nga kita tanan sa atong kasing-kasing diri karon muhatag ta with willingness, with cheerfulness sa atong kasing-kasing because we love the Lord. Amen. Okay, gihayo ang tanan to stand up and atong i-lift up ang ato ang gi-prepare ng offering sa Ginoo. Tithes and offering, it could be your 10% sa imong kinitaan, it could your love offering, G12 offering for the Lord. Heavenly Father, Lord, thank you, God. Thank you so much, Lord. Sa mga kamot nga nagbayaw, Lord God, resulta sa imuhang pagpanalangin sa imong kinabuhi. Nga, kani nga mga kwartaha, Ginoo, amo ning kinasing-kasing ug malipayon nga gihatag diha nimo, Ginoo. Lord, salamat, Lord God, na in response to your goodness, Lord, we know, Lord God, your work is not yet done. There is sa kalibutan, Lord, and we love to give for the cause of your kingdom here on earth, Lord. Thank you so much, Lord, sa tanan nga naghatag. I declare open doors for mga panalangin, mga opportunity, nga kananggikan jud nimo, Ginoo, nga kanang mopa-draw us closer to you, God. Dili kanang mga opportunity nga mapalayo sa muadya gikan nimo, Ginoo. Salamat, Lord God, sa maalamon nga mga kaigsuonan, Ginoo, nga i-manage namo among 90%, Lord, nga mahimo ming ma-set free sa kapobrehon tungod kay maalamon mi nga mo-manage sa among kinitaan, Ginoo. Salamat sa tanan. We love you. We love to give, Lord God. In Jesus' name we pray. Ang tanan mingon og amen. Okay, pwede na ta makahatag, mga igsoon. Amen. Amen. Once again, good morning, Happy Church. Okay, I know nga first service, pwede ba nga kanang bisag sayo sa kabuntagon, pwede ba nga kanang makadungog taog usa kaayo ka mainiton nga good morning. Good morning, Happy Church. Okay, pwede ba nga maka-wave ka for to at least 3 persons, no, sa imuhang tapad. O katong naay ba dugay-dugay ni mga wa nakiti say hi. No, then pakita po dyan sa imuhang matamis nga smile. No? All right. This morning, gi-welcome din nako ang matag usa, no? O gi-welcome pud nako ang mga bagong gawa sa Encounter. Dapat din mga bagong gawa sa Encounter. Taas ang kamot, kaway-kaway sa mga bagong gawa sa Encounter. Praise God, praise God. And o gi-welcome pod nato ang mga first timer o katong una pang nakasulod ani nga building. Naba this morning.
pwede ba namo ka nga maabi-abi? Pwede ba ka nga mutindog? Diari nga side, if it is your first time. Una nimong higayon nga ning sulod ani nga building. Naba, diri nga side? How about diri nga side? Diri sa tunga. All right, ma'am, welcome, sir. Welcome. Pwede ba nga magpabilin ta sa pagtindog kanjot? Okay, we just want to welcome you this side. Napa ba ko na-miss? First time. How about on this side? Yes, we have some VIPs. Sir, welcome. Pabilin sa pagtindog kanjot, sir, ma'am. Sir, narito sa tumoy, kita ka na mo. All right, so sa amo ang mga VIPs, dako kayo mga kalipay, it is our joy. Labaw sa tanan kalipay sa Ginoo nga nakikauban mo namo. Dili sulagma nga naa mo karong buntaga, ang Ginoo na plano sa inyo ang kinabuhi. And kanunay na mo ning ginayon, we love to see your smile. And welcome to Happy Church. Pwede ba kita tanan in the count of 3? Welcome to Happy Church. 1, 2, 3. All right. In behalf sa leadership sa church, no, sa atong mga kauban, sa cell leader, sa tanang leader sa church, nalipay kayo mi nga makikauban sa inyo ha. Thank you for coming. Okay. Pwede na mo makapanglingkod. O naaday mo kanang kuan, kanang card. We would love to have some informations gikan sa inyo ha. And pwede ra na ninyo ihatag sa atong mga share on your way out. No, pwede na po ninyo matag karon. Okay? I think mo hatag ba og karon ba nga tayo mo hatag og kanta ang kuan? Nya pa di ay. So highlights sa. So we'll have some highlights for this for our activities for this week. Alright, congratulations po dihay sa ato ang mga bagong nabautismuhan katong unang nga batch for this year sa atong Women's Encounter. Naapod sila baptism no atong Saturday. And dili po na to pakyason pag-acknowledge sa ato ang mga online viewers. Thank you for engaging with us. And it is our prayer nga you will not just only stay for a few minutes but you will stay until mahuman ang service and God will bless you. Thank you for your time. Thank you for staying with us. Are you excited with the Word of God? All right. Before pa day sa Word of God, pwede ba nga katong ato ang mga participants sa encounter? Pwede ba mo manindog? Karon ninyo i-offer ang inyong kanta. Pagpaka na to sila mga igsoon. All right. Alay mo diri guys. Let me go. I laid all to hear you say you were mine. Draw me close to you. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again.
Amen. Thank you guys. And ato lang pakpakan sa makausap pa Exxon. Pwede na tayo balik sa ato ang gilingkuran. Okay, are you excited for the Word of God this morning? Okay, a few reminders before ta mo sulod sa pulong sa Ginoo. We would really appreciate it if for a few minutes pwede nimong mapugnan imong kaugalingon from refrain from going to the CR og ayaw pag-abri og kanang mga lain nga your social media apps or engaging any other activities on your cell phone other than the Word of God this morning. Amen. And it is my privilege nga i-introduce no ang magdala sa pulong sa Ginoo this morning. Walay lain kundi ang atong inahan ani nga iglesia, si Pastora Tita Aliman. Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, kaway-kaway ang tanan. Good morning. Kumusta mo mong tanan karong last Sunday of the month of April? Prosperous. Woo! Once more, once again, ready, go. Wow! Salamat sa Ginoo. Manindog mo maigsoon sa pulong sa Ginoo. Salamat kayo sa kalampusan sa tibok semana. Naka-baptize ta kagahapon sa mga kababayenan nga ning sulod sa Encounter Weekend last week. Wala pa namo makuha ang numbers, but mga 100 kapin sila nga na-baptize yesterday. Woo! Salamat kay Lord. And malampuson po nga Encounter Weekend sa mga men's, 101 from Pagadian, dayon unom dito sa Margos. So, salamat kay sa Ginoo. Amen. Ni ata sa business, ang Diyos naa sa negosyo sa mga kalag sa tawo. Og mao ni ang church nga niaka. Ang atong tahas diri sa Pagadian City is to win souls and make disciple. Kay hapit na gyud og salamat nga naapil pa ta before the coming of the Lord. Let's come to the Word of God, the book of Matthew chapter 5. Matthew chapter 5 verse 10 to 12. Matthew chapter 5 verse 10 to 12. NIV akong gigamit sa English nga version na to. Blessed are those who are persecuted because of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are you when people insult you, persecute you, and falsely say all kinds of evil against you because of me. Rejoice and be glad, because great is your reward in heaven. For in the same way they persecuted the prophets who were before you. Ato yun yung ubahan sa Bisaya, bulahan ang gilutos tungod sa pagsunod sa kabubuton sa Diyos, kay mahisakop sila sa paghari sa Diyos. Bulahan kamo, nabay kamo dire? Kung biay-biayon, daog-daogon sa mga tao, butang-butangan sa tanang matang sa kadautan, tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay, pagmaya, kay dako ang ganti nga gitaganaa kaninyo dito sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Let's raise our right hands. Lord, in the name of Jesus, kana makamuta makadawat karon Lord sa panalangin nga gikan sa langit. Salamat Ginoo sa imong pagpili namo. Salamat nga wa man nimo gibutang sa kalibutan nga walay pulos. Kundi doon na may purpose, Lord. Ang tanan makasabot, labi na sa mga bag-o nga naka-encounter nimo, makasabot sila o makadawat sila. Sa portion nimo, Lord, sa imong kingdom. Dahan salamat, Ginoo. Bless our mind, bless our heart.
Bless our body, Lord, as we respond to your word this morning. Kaya ang di lang pagpaminaw ang importante, kundi ang pagsugot. Salamat sa kusog sa pagsugot. Salamat sa grasya sa pagsugot. Kaya dili nagikan po na mo, power po ninimo nga makasugot minimo, Lord. Salamat kay mahan, among gihalad, among kinabuhi nimo karong buntaga. Sa gahom sa ngalan ni Jesus, ang tanan mo singgit og hallelujah. Woo! Manglingkod mo mga igsoon. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Ang kinabuhing Kristohanon, kung mag-isgot gani kog Kristohanon nga kinabuhi, buot pasabot, kinabuhi nga si Kristo nagpuyo sa sulod. Born again Christian. Daghang mga Kristohanon man natong nasod, but importante nga you are a born again Christian. So ang Kristohanon nga kinabuhi, usa ka kinabuhi nga dili pagbuot sa tawo. Minaw pag-ayo ha? To be born again is not our decision. It's God's choice. Pag-choose nimo, pagpili nimo. Dili pagbuot sa tao, kundi pagbuot sa Dios. Mao man gani nga ikaw ug ako nga niya karon, isa ka sa mga privilege nga mga tao sa imong dapit. Kay napili ka sa Dios alang niining maong kinabuhi. Unsa man nga kinabuhi, kining Kristohanon nga kinabuhi, pag kinabuhi sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Nagingon ang Biblia sa Episo Kapitulo 1, versikulo 4 ngadto sa 5. Ephesians 1:4-5. Sa wala pa buhata ang kalibutan, dawat aniha receive. Kung ikaw kini nga naglingkod karong buntaga, gitagaan na sa pagtuo kang Ginoong Hesus, dawata ang pulong sa Ginoo. Kay imo ni. Mao ni imong mabarugan sa imong kinabuhi personal sa Ginoo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios. Gipili na ka sa Dios. Diha kang Kristo aron mahimong balaan ug walay sala sa iyang atubangan. Tungod sa gugma, daan ang gitakda sa Dios, gitakda na nga himuon kita niyang mga anak, adopted sons. Pinaagi kang Kristo Jesus kay mao kini ang iyang kagustuhan. So una nimong kaugalingon nga dili aksidente nga naa kay friend nga Kristohanon. Di aksidente na invite ka diri sa church kay walay aksidente sa Ginoo. Siguro nakadungog ka sa television, sa pulong sa Ginoo, sa internet, dili gyud aksidente. First time siguro murag gipawala lang nimo. Second time, but third time siguro na win ni Lord imong heart. Kay dili ni pagbuot sa tao, pagbuot sa Dios. Nagingon ang Biblia, supporting verse, Romans chapter 8, verse 29-30. Roma 8, 29-30. Kadtong gipili na daan sa Dios. Kadtong gipili na, ikaw ba ni? Listen ha, kadtong gipili, gilain. Aron mahisama sa iyang anak. Ato pa dunay gikalabuton ang Dios ato sa iyang pagpili na to, pagluwas na to, para ta mo-grow, mutubo sa atong relasyon sa Ginoo, pagkahisama sa kinaiya ni Ginoong Hesukristo. Aron ang iyang anak, capital A, si Jesus, mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa, gitawag sa Dios katong iya ng gilain. Amen? Wala lang niya tawga sila kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Gipashare iyang presence. Iyang gipaambit iyang kinaiya diri kanato. Nga mga tawo nga sa una walay paglaom. Salamat sa Dios tungod kay ang gihimong matarong naglingkod karon og naminaw sa pulong sa Ginoo. So, moingon ko sa imo igsoon, naikatuyuan ang Dios sa pagpili kanato. Nga ang atong kinaubuhi kauban niya, sa atong relasyon uban niya, sa atong pagkinabuhi kauban niya karon, magdala tag kalipay ug kadungganan sa iyang ngalan. Kaysa wala pa ta ni Kristo, grabing
kasakitan. Siguro, muingon ko kasakitan, tinawhanon. Siguro kaulawan, tinawhanon. Tungod kay ang atong Creator magbubuhat. Wala makapasidungog ta, wala ta makalipay kay atong gibuhat puro dautan. Pero karon nagipili ta gimatarong sa Ginoo. Ang katuyuan una, makatagtag kalipay ug pasidungog sa ngalan sa Ginoo. Kabalo ba ka sa imong pagsulod ini nakalipay ka sa Dios? Sa imong pagdesisyon, pagdawat ni Kristo, nagdala kag kadungganan sa iyang ngalan? Igsoon, dako na ang joy sa Ginoo, sa dihang ma-accept ka niya, sa dihang ang maing balita miabot sa imo, ug imong ang pagtuo miabot nimo. Ang Biblia gaingon gani, ang langit nagkalipay, mga anghel sa langit nagrejoice. Because kalipay sa Dios, mga tao muilan niya, muduol niya, ug makigrelasyon niya. Bus ayaw katingala. Labi na kung bag-o pa ka. Listen na sa mga bag-o o sa mga daan nga nakaagi. Ayaw katingala. Kay na ay gamiton ang kaaway na to. Kinsay kaaway sa Diyos, ang yawa. Ang kaaway sa Diyos, kaaway na to. Unsay trabaho sa yawa sa tao? To kill, to steal, to destroy. Sadang naanak ka sa pagtuo, paminaw pagayo, patyon sa yawa imong pagtuo. Kawato niya ang gugma sa Dios niya kanimo. Laglago niya imong life. Bisan og gusto niya ikaw, target ka niya. Dili siya mo undang. Igsoon hantod mo balik ang Ginoo sa pag kill to steal ug ta sa destroy. Kinsa iyang gamiton? Bisan kinsa na iyang gamiton. Aron musupak, mubabag, mupabugnaw sa imong bag-ong relasyon sa Ginoo. Mura na iyang tuyo. Ang iyang tuyo, dili katong mga tao dito, daan na itong nalaglag. Itong wala pang makabot sa pagtuo. Daan na ito sila, gikawatan kada adlaw, gipatay ilang, di lang ilang physical nga lawas, kundi ang ilang kalag, gilaglag. Kuana na, mauna na'y routine sa iyo. Pero sa diyang na Christian ka, kinanglan makasabot ka, target ka, pabugnawon, aron ka, mubiya sa Ginoo. Target ka niya. No? Kisa iyang gamiton, mga tao sa palibot nimo, mga loved ones nimo, mga nakauban nimo sa karaan pa nimong kinabuhi. Sa wala pa si Kristo sa imong kinabuhi, muna'y panggamiton sa yawa. Aron dili ka kapadayon. Ang kadaghanan nato nga naglingkod diri, nga nagpadayon, naaka agi ni ini. Salamat sa grasya sa Ginoo. Nga ang kaaway, wala makapuka na to. Amen? Grasya ra gyud sa Dios nga wala ta mapukan sa yawa. Hallelujah. Gahom ra gyud sa Dios nga naa pa ka, pila nakakatuig, miagi na kaaning pagbabag sa yawa, pagbugnaw sa yawa, pagdiscourage sa yawa. Apan niya ka because of the grace of God. Imbis patyon, laglagon, bugnahon imong kinabuhi, nakadala pa noong kagdahang kalag para sa Ginoo. Woo! Hallelujah! So, gitutukan ka sa yawa karon. Dili siya mo undang. Ba't mingon po ko sa imo, ayaw undang papadool sa Ginoo. Tungod kay maura na ipaagi nga makahimo ta pagbarog. Igsoon yung katapusan kapanahunan. Karong buntaga magisgot ko about blessedness of in persecution. Pagkabulahan sa mga tao nga gipang lutos. Ang tanang mingog bulahan. What do you mean by persecution? Unsa man ning panglutos? Panglutos means subject to hostility. Kana bang i-unfriend bitaw ka? Human ka na Kristohanon, daghan na kaayong dili mo friend nimo. Kay lahi naman imong gusto. Buot pasabot ill treatment, dili maayong pagtratar sa imo. Dili nakatrataron og pareha sa una. Mura na kag isiparar. Maka-experience taani. Muagi tang tanan ni ini. Labi na karong bag-ong gikan sa encounter.
harassment, punish, suffering because of your belief. Nganong buhato ni tungod sa imong pagtuo. Ug unsay gingon sa Ginoo, bulahan ang gilutos. Malipayon na. When kag bulahan, labaw pa sa kalipay. Pero dili man nato na pisikal nga mabati. Kay usahay ang response sa tao kana bang masubo, ma-discourage, no? Pero giingnan ta sa pulong sa Ginoo karon nga bulahan ang mga gilutos. Amen. Number 1, duha ni ka punto. Bulahan because of righteousness. Bulahan ka tong gilutos tungod sa pagkamatarong. Unsa to? Gilutos tungod kay nagkinabuhing matarong. Ingon ang verse 10. Blessed are those who are persecuted for righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Bulahan katong gilutos tungod kay nagkinabuhing matarong. Ila ang gingharian sa langit. Kinsa man ning matarong? Kinsa man ning mga taong matarong? Tanawon daw nato. Kinsa ning mga taong matarong? Aron makadawat ka sa imong porsyon karong buntaga. Roma kapitulo 5 bersikulo 19. Roma 5:19. Pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Ang tanan mingog makasasala. Kinsa maning masupilon? Tungod sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, mao ni si Adan. Lo? Tungod kang Adan, daghang tawo ang makasasala. Apan pinaagi sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo, which is Jesus Christ, daghan ang gihimong matarong sa Dios. Amen, amen, amen! Tungod kang Adan, migawas ang mga makasasala ng mga tao. Apil ka. Apan mianhi si Jesus, kay pinaagi sa iyang kamatayon, ang tanang midawat mituo kaniya, gihimong matarong sa Dios. Naabay naglingkod nga mga matarong karon? Listen, Igsoon. Romans chapter 4 verse 5. Aron mausap imong nauna ha. Ang pulong sa Ginoo muusab sa atong mindset. Muusab sa atong paghunauna kung kinsa ta. Atong dawaton kung kinsa ta atubangan sa Dios. Apan ang tawo nga wala magsalig sa iyang binuhatan. Sa iyang ayong binuhatan, wala magsalig. Kung dili, nagsalig hinuon sa Diyos, kinsa nag-isip sa makasasala nga walay sala. Siya isipon nga matarong tungod sa iyang pagtuo. See? Wala man ta magsalig. May abot ta, nakadungog ta sa maing balita, gihigugma ta sa Dios, bisag unsa pa ta kabuling, bisag unsa pa ta kadautan, kay walay maayong binuhatan sa tawo nga makapahimo niyang matarong. Wala bisan gamay. Bisan pagtibuok imong kinabuhi, magsimba ka kay aron mamatarong ka, magampo ka aron mamatarong ka, magbinutan ka aron ka mabuutan, igsuon walay binuhatan nga iya sa tawo, paningkamot sa tawo nga makahimo niyang matarong. Ang Dios ray makahimo pag matarong nato. Ang Dios ray makahimo pag matarong nato. Unsa pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus? Very simple. Sa Birni Santo, luoy kayo ang mga tao. Grabing penitensya. Grabing pakulata, papalansang. Grabe gikan pa sa dito sa pultahan, magluhod para mapasaylo ilang sala. Wa sila kabalo. Ang tanang mo doon ni Kristo, ang tanang sala papason o himuong matarong atubangan niya. Ingon anak kayano ang Diyos. Why? Dili man ang tao makaluwas sa iyang kaugalingon. Busa tungod ni Kristo. Ang tanan mingog tungod ni Kristo.
Salamat ta palakpakan to kusog ang presensya sa Dios. Hallelujah. Mauni nga ikaw ug ako nga nakadawat sa kaluwasan ni Kristo, gihimo tang matarong atubangan sa Dios. You are made righteous. Listen ha, listen. Siguro sa uban daghan pa kag diferensya. Siguro sa importante sa among kagalingon, doon na kayong madepekto sa old life nimo. But ayaw na siya himo ang rason nga dili nimo mapuy-an ang imuha karon kinabuhi kauban sa Dios. Giingnan na ka sa Dios nga gimatarong na kaniya. But pasabot atubangan niya tarong na kaigsoon. Amen. Kinahanglan mo sink ni sa atong kinasuluran. Kinahanglan mo abot ni sa atong kinabuhi. Kay kusog kaayo ang yawa mo, mutudlo na to, kasalanan po ka, bago ka gikas encounter, naunsa na ka. Kusog kaayo siya mo kuha na to, musulsol na to. Naana siya tingog nga musulsol sa atong mind. But kinahanglan, makasabot na, you are no longer a sinner, you are now a righteous person. Di na ka makasasala. Yes, makasala pa ka. Kanya pa ka sa kalibutan sa sala. But atubangan sa Diyos, dili na ang imong tatak makasasala. Ang tatak nimo matarong na ka. Mauna nimong bagong identity. Asa man nagpuyo si Pablo kanong matarong? Lisod po, no? Lisod dawato, no? Pero dawato na to. Kaya di man kita'y nag-pronounce Di man kita mo ako matarong. Kisa nagingon na to nga kita matarong? Ang Diyos. Mutuo ka sa Diyos o mutuo ka sa mong kaugalingon? Ha? Kisa na itong tuuhan, ang Diyos, ang pulong sa Diyos o ang atong kaugalingon o ang mga tao? Yes! Kabil ni mo, Exxon, kay matarong naman ka at ubangan sa Diyos, makahimo na kapag buhat o matarong nga buhat. That's the secret. Kaya bitang bata, sige ni mo ingnog buutan, mubuhat yun mga maayong butang. Pero sige nag-ingnon nga wakay buot, wakay pulos, musamot. Giingnan ka sa Diyos nga matarong na ka. Aron makabuhat na kagtarong nga mga butang at ubangan niya. Grabe ang Ginoo musulti nato no unsa ta kahugaw, unsa kadautan, unsa nato gisalikway ang Ginoo. Pero yano ra kayo sa dihang naminaw ta gidawat nato ang gugma sa Ginoo. Samara sa usa ka text gidelete niya ang tanan atong pas. Kay gusto siyang makasugod kag bag-ong sinugdanan nga dili na ka mao kaniadto kundi atubangan niya matarong nakaigsoon. Di ka kaabante kung dili nimo dawaton ang identity sa imo kasi Ginoo karon. Makahimo na kapag sunod sa prinsipyo sa Dios. Makahimo na kapag sugot sa balaod sa Dios. Makahimo na kapag tuman sa kabubuton sa Dios. Why? Kay you are now righteous. Sa makakasala pa ka, makabuhat makagtarong? Siguro na yung mga buhat nimong maayo, pero di man tumadawat sa Ginoo. Pero karon ang buhaton nimo tungod kang Kristo nga nagmatarong nimo accepted na atubangan sa Dios. Dili ba ang tao nga namatarong nagbuhat og tarong tungod sa usa ka persona nagdala naghimaya sa imong gihimo ang tarong? Amen igsoon? Ang gihimuan na itong tarong ang Diyos. Kaya mo'y nagluwas na to. So, taghimu tagmatarong atubangan sa Diyos. Atubangan sa mga tao. Makita nila ang matarong na itong buhat. We are not people pleaser. We are God pleaser. Kinahanglan mo buhat tagmatarong atubangan sa Diyos. Nga naghimo na itong tarong. Ug ang mga tao makakita na lang sa resulta sa atong pagbuhat ug matarong atubangan sa Ginoo. Nganong wala na ko ni buhata? Because gimatarong nako sa Dios. Nganong gibiyaan ni nako? Because gimatarong nako sa Dios. Igsoon,
Importante nga kinabuhion na to, ang kinabuhing matarong, kay ang Diyos nga atong gikarelasyon, ang Diyos nga nagluwas na to, matarong nga Diyos. Ang gisunod na to sa una si Satanas, perdisyon, wa na gyud na siya kaluwasan. Nakapanunod ta siyang kinaiya. Tungod kay siya ang sinugdan sa sala, ang tanang nagsunod niya, puro po nagbuhat og sala. Pero karon, salamat sa Dios. Tungod kay nagsunod ta ni Kristo, ang matarong makabuhat na tarong. 1 John chapter 3 verse 7. 1 John chapter 3 verse 7. Mga anak, ayaw kamo palimbong. Ang nagbuhat sa matarong, matarong sama kang Kristo. Amen? Dear children, do not let anyone lead you astray. Ayaw tuguti nga dunay makapa. Astray ba? Imbes na anak ka sa puder sa Ginoo, daldalon ka sa dautan na pod mga pagkinabuhi, ingon ang Biblia. He who does what is right is righteous. Just kanang he is God is righteous. Sumusunod ta ni Kristo, amen? Kisay sumusunod ni Kristo dire? Si Kristo matarong, ang sumusunod niya, mga matarong. Alang-alang sumusunod niya, makasasala. Makasasala si Kristo, walay sala diha niya. Magtubo ta sa kinabuhing matarong. Let's grow, magtubo. No? Kaya wag man ta, ang atong origin is sinful man ta, makasasala. Ug karon nga nakadawat ta sa grasya kaluwasan sa Ginoo, gimatarong ta sa Dios, magtubo ta sa atong sa kinabuhi nga matarong. 145 Psalms verse 17. Psalms 145 verse 17. The Lord is righteous in everything He does. He is filled with kindness. Ang atong Diyos matarong sa tanan niyang gibuhat. Amen ba? Matarong gyud ang tanan niyang gibuhat. Daghang mga tao nag-question, kung ang Diyos matarong pa, kung ang Diyos gugma pa, kung ang Diyos maluluyon pa, nganong inani man ang naabutan sa kalibutan. Kabalo ka unsay tubag? Because of sin. Tungod sa sala naingon ani ang kalibutan. Apan salamat sa Diyos, nag-andam ang Diyos og dapit, diin ihikling niya ang mga matarong ikan sa sala. Amen? Amen, igsoon? The Lord is righteous. Matarong yun. Munang you cannot question God. Kayang tanan niyang gibuhat, matarong. Kung tanaw nimo ang kalibutan, maot kayo, dili maayo. Kay dili ni maoy puloy-anan sa tao sa walay katapusan. Kundi doon na siya giandam nga nindot nga lugar diin puy-an sa mga tarong gimatarong sa Ginoo. Pasidaan sa pulong sa Diyos. Dili ka matingala sa dihang kinabuhion nimo ang matarong nga kinabuhi. Ayaw ka tingala. Kung magsunod na ka ni Kristo, di yun na nimo ikalimod. Mamatarong yun ka. Amen? Di yun na nimo. It's part sa kuling sa Ginoo. Nga sadang musunod ta niya, maayos yun atong kinabuhi. Mabutang sa order atong kinabuhi. Amen? Kaysa una, disorder. Munang pasidaan sa Ginoo. Asa diyang kinabuhi na ang matarong nga kinabuhi. Makasinate gitag panglutos. Makasinate tag panglutos. Makasinate tag mga suffering because of our belief. Tungod kay nagbuhat tag tarong. Tungod kay dili naman ka manikas. Dili naman ka mamakak, di naman ka mangupya sa klase, di naman ka magbinuang og babayi, wala naman kay bisyo, imo manggibiyaan imong barkada nga sa una nagdaldal sa di maayo, honest naman ka, kay nagsugod naman kag kinabuhi nga tarong, ayaw kalimot, ingon ang Biblia, lutoson yun ka. Biay-biayon yun ka.
persecution will come. Kay gusto sayawa, paundangon ka sa tarong nga kinabuhi. Kay mudaldal siya sa tao, paingon sa impyerno. Daghang kaing napukan. Daghang Kristohanon nga napukan sa pagtuo. Sa first arangkada sa yawa, panglutos, pag-BIBI. Burn again na ka. Bugal-bugalan ka. Magdala kag Bible, singgitan ka. Oy, mga praise the Lord. Mga hallelujah. Murag sakit kas dalungga, no? Pero, karong buntaga, gusto sa Ginoo dasigon ka. Gusto sa Ginoo nga paibalon ka. This is part of your life with Christ. Walay usa nga wala makaagi ani katong mga taong tinuod nagsunod kang Kristo. Sa akong pagpastor for almost 30 years, daghang kaayo kog mga kaigsuonan nato. Dito pa sa old church, kita nagsugod atong church sa balay. Paghuman sa balay, napuno ng balay namo diya sa San Jose, balhin mi sa PJC. Eskwelahan sa PJC. Karon kuan na siya. Sana na siya. Nana dihay kuan. Oh, sana siya nga kuan diha. Oh, Big Wheels. First room atong giokupay, kada duha ka rooms. Hantod ikatulo ka rooms. Di naman ta masulod dito, di balhin ta sa SMC gym. Dito ta temporaryo nagtigom. Paguman sa SMC gym, gitagaan ta panalangin sa Ginoo, kapalitag luti diha sa San Jose. Dito ta nagtigom. Sa akong pagpamaster, daghang kaayong nakaagi o grabe kaayong panglutos, persecution tungod sa ilang pagsunod sa Ginoo. Ang ubay-ubay ang nangawala, ang ubay-ubay ang nagpadayon. Ug salamat sa nagpadayon. Prove to God that you are worthy of being a disciple of Christ. Na-prove sa mga taong nakaagi nga tinuod na sumusunod ni Kristo. Si Silas o si Pedro, nagbuhat og tarong, nagwali sa pulong sa Ginoo, nag-Bible study, naghimog matarong nga buhat. Sa una, unsa kanilang mangingisda ra gyud sila, unsa ilang profession. Samtang nagwali na sila, matarong na ilang gibuhat. Unsa nahitabo, gipreso sila. Gikadinahan, mura og kana bitang hard killer, gipusasa, gibugkos ang tiil, bugkos ang kamot, gisulod sa inner cell, dito pa yun sa kinabahuan. Unsang may sala nila? Nagwali sa pulong sa Diyos. Matarong nga buhat at ubangan sa Ginoo. Unsay response, unsay tubag nila. Tukay nakasabot sila ang pagsunod ni Kristo, pagbuhat og tarong, i-persecute yun. Wala sila magbasol. Wala sila, Lord, unsa naman nganong napriso namin nagwali man unsa ilang gibuhat? They worship God. Nagampo sila. Nagdayeg sila dito sa karsel. Ilang gihimaya ang Diyos nga himo silang takos nga magsusunod ni Ginoong Hesukristo. Ikaw kuno ang dapit ni Pedro ug ni Silas. Nagwali ka sa San Pedro, Santa Maria, San Jose, gidakop ka sa pulis, giadto ka sa karsel. Unsa ka imong bution? Sa man ni Lord, imbis matarong na sa una kawatan ko, wa ko mapriso. Karon hinuon nga nagwali nako, napriso. Pero kabalo si Silas o si Pedro nga mautoy resulta sa pagbuhat ug matarong. Siguro ang mga tao, kabalo ka igsoon, sa dihang nagdayeg sila o nagampo sa Ginoo, naglihok ang presensya sa Diyos. Gusto sa yawa nga i-discourage si Peter o si Silas, nga mubiya sila, mo discourage sa Ginoo, hinuon, daghang naluwas tungod sa pagbarog ni Peter o ni Silas sa pulong sa Diyos sa ilang pagsunod ni Ginoong Hesukristo. Amen? Si Paul, nagsulat sa mga epistle. Siya ay nagsulat sa Episo, sa pa, Galatian,
kanang mga letters diha human sa New Testament. Kapila gibunalan. Kapila gipriso. Na priso gibunalan. Kuan gud siya kuning kaning dapita. Lutuson siya, ato na po siya sa pikas. Wa siya undang sa pagbuhat og matarong. Unsa may ang nabutan? Mga panglutos. But mingon si Paul, akong kinabuhi karon para kang Kristo. Og pagkamatay, kadaugan ako. Sa 12 ka disciple ni Jesus, nga nagbuhat og matarong sa ilang kinabuhi. Nakaagig kamatayon, nakaagig panglutos. Dili siguro nato naabuton karon igsoon. Di siguro ta pareha sa ilaha kay kato sa ilaha sa ilang panahon mao pa toy pagsugod pag-ebanghelyo sa kalibutan. Pagpaila kang Jesus mo nang grabe nagangulog yun ang yawa gusto niyong pukanon ang mga nagwali sa maing balita. Pero mingon ko sa imo karon nahitabo gyapon na sa mga lugar diin gidili ang pagwali sa maing balita. Kung imong basahon ang kasaysayan sa China, igsoon, grabe ang mga Chinese nga mga Kristohanon, daghang pastor na nga preso. Daghang mga elders na nga preso. Why? Nagtigom sila parehas ani. Magsimba sila maigsoon, may manta kay makapakpak sila anak ra pakpak. Munang kita mangusog tagpakpak sa Ginoo. Amen. Woo! Doon na tayo kagawasan. Manganta. Sila wala. Tago ang Bible study. Tago ang simba. Pero unsa netabo nila, nalig-on sila nga naman. I-consider nila. Agianin nila sa pagsunod sa Ginoo. Muna ingon sa dire, ipangita sa Dios nga sa dihang makasinati ta, niining maong persecution, dili ta maluya. Dili ta ma-discourage ug ang pinaka dili ta mobiya sa Ginoo. Kun dili mo barog ta sa pagtuo ug mo padayon ta. Himo ang example kani mga taong nagbarog, ayaw katong nangawala. Himo ang example katong milahutay, ayaw katong nangawala. Igsoon, ang promise ni Lord, verse 10, bulahan katong gi-persecute tungod sa pagkuinweng matarong, for theirs is the kingdom of heaven. What is the kingdom of heaven? Unsa man ginaraan sa Dios? Ingon ang Roma 14:17. Roma 14:17. For the kingdom of God is not matter of eating and drinking, but righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. Makasinati ka. Kay ila ang pagkamatarong, ang kalipay sa espiritu, ug ang kalinaw. But pasabot, naa ka sa spiritual nga kalibutan. Kay ang kalibutan, eating and drinking, kaon, inom. Ang kingdom of heaven is peace, righteousness, and joy in the Holy Ghost. Amen? Kapati baka sa joy sa Holy Ghost, musimba ka? Amen? Katotong worship leader ganina nga, naghilak. Touch of the Holy Ghost. Joy of the Holy Ghost. Di masabtan. Pero mauna ang kalibutan sa heaven. Heavenly realm. Galatians 6:9. Galatians 6:9. Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og matarong. Amen? Amen? Diri sa person maayo. Kay kung magmadasigon kita, moabot ang panahon, makaani gayud kita sa bunga niini. Unsa kay bunga no? Ako ang bunga nako pag kinabuhing matarong. Akong mama naluwas, akong papa naluwas, akong maigsuon naluwas. Ang paryente sa akong bana naluwas. Dunay bunga, dunay ani. Pero kung nakristohano na ka, wala nimo subaya ang darong nga dalan,
daghang mga pandol, daghang dili maluwas. Don't be weary. Ayaw kakapoy sa pagtarong og buhat og tarong. Kay daghang nakakita, daghang nag-witness sa imong kinabuhi. Amen, igsoon? Daghang matingala ug mosunod sila sa Ginoo tungod sa imong pagkinabuhi. Number 2, ang dalas. Bulahan katong gilutos tungod sa pagkamatarong. Ikaduha, bulahan ang gilutos tungod kanako. Because of me. Because of Jesus. Hallelujah. Blessed are you when people insult you. Kung insultuhon na ka, persecute you, and falsely say all kinds of evil against you because of me. Tungod nako. Ang tanan nga og tungod nako. Human nimo gidawat sa Jesus nga imong bugtong og Ginoo manluluwas. You have now a personal relationship with Jesus. Si Jesus is a personal God. Amen, igsoon. Kung gayong kang personal, ikaw ug siya dunay relasyon. Pwede day na, no? Ang Diyos ug ikaw. Siya akong Ginoo, Master, okay? Siya na akong Papa, langit nun nga amahan. Ingon siya, sa tanang midawat tumituon ako, gitagaan ako, gahom sa pagkahimong anak sa Diyos. Nabay mga anak sa Diyos dire? Yeah, that's personal. Usay, maingon ko sa Ginoo, Lord, Papa, Tatay. No? It's too personal. Pwede na. May ani si Jesus para personal na to siyang mailan. Si Jesus imong lover, imong hinigugma. Labaw pa sa imong ginikanan, labaw pa sa imong mga anak. He is now the lover of your soul. Personal. Si Jesus na imong priority. Doon na kay personal commitment nga to kaniya. Igsoon, tungod sa personal imong relasyon, naghatag na kag panahon niya. Amen, amen, amen. Sa una, wag yung kay panahon. Simba, kay panahon. Busy kay ko. Kay ko negosyo, kay ko trabaho, nakoy mga anak. Pero karon, hatag na kag panahon. Sayo ka ni mata, aron makalingkod ka, maminaw ka sa pulong ni Jesus. Amen, amen, amen. Amen. Mao ni new life. Sa inyong balay. Gitudluan mo devotional. Mukanta mo sa Ginoo personal. Muawit sa Ginoo, muampo sa Ginoo. Muhatag na kag time. Muhatag na po kag time para matrain ka. Muhatag po kag time para makauban nimo ang mga tao nga nahigugma kang Jesus. But pasabot naa na kay time kaniya. Ug ingon siya, sa diyang naa na gani kay time nako, insultuhon ka sa uban, persecute ka sa uban. Di sila kasabot sa gugma nimo sa ako. Ang mga tao dili kasabot sa diyang may gugma lata sa Diyos. Di siya kasabot. But ikaw mismo nga nakabati ani nga gugma, nakabuhat ani nga gugma. Dako kaayo ni para sa imo. Di na kamulakaw kung di ka magdevotional. Imo nang itagaag. Tagaanan nimo og panahon ang imong Ginoo sa imong kinabuhi. Nga sa una balik ko na ka, wala kay time. Una ingon ang Ginoo. Magbantay kung because of me, you will be persecuted. Sugod na gani kag sugot ni Ginoong Jesus. Ayaw katingala, makasinati kag insulto, butang-butang, panglutos sa tanang matang sa kadautan tungod sa imong relasyon kag Ginoong Jesus. Muna gisulti niya nimo igsoon. Daghang kay misugod nga init kay ilang gugma sa Ginoo apan tungod sa panglutos, tungod sa pagsalikoy sa mga tawo nga kaniadto duol nila nakapektar sa ilang relasyon kag Ginoong Jesus, kadugayan mibiya sa pagtuo. Dunay batan-on nga pertig yung nasika gikan sa encounter. Grabe jud.
Grabe mo, nagsangyaw ko, galibot-libot siya, share sa iyang testimony. Karon, gibangga siya siyang barkada. Yang barkada, dili niya mahimong masalikway. Gi-embrace niya ang barkada, nabiyaan ang gugma sa Ginoo. Balik ko na ako. Ang uban, init pa kayo. Pero kung dili nimo, at timanon ang imong relasyon sa Ginoo, unya daghang kaayong mo pabugnaw nimo, daghang kaayong mulutos nimo, maapektaran ka. O gadugayan, mabugnaw ka. Di na kaganahan mo basa sa Biblia, di na kaganahan mo simba. Winong takadaan karong buntaga, sa ngalan sa Ginoo, ayaw tuguti na may tabo sa imong kinabuhi. Gidasig ta sa pulong sa Ginoo sa verse 12. Sa itong gibasa sa Matthew chapter 5 verse 12a. Rejoice. Ang tanan mingog rejoice. Be glad because great is your reward in heaven. Pagkalipay. Ang tanan mingog pagkalipay. Pagmaya. Imong bana giingnan ka sa imong sa imong asawa. Saan naman ka diyaw? Basa-basag Bible. Kanta-kanta. Siguro kasabaan po ka sa imong mama. Tungod sa imong relasyon sa Ginoo. Kung sa inyon sa Ginoo. Pagkalipay. Hello? Hi. Thank you, Lord. Gikasabaan ko karon Lord, kay nag-devotional ko. Imong dasigon, imong kagalingon, igsoon. Labi na kung ulay, mudasig ni mo, dasigay imong kagalingon. Yehey! Salamat, Lord! Di ko kalimot sa incident ba? Dito sa Usamis. Dito mi sa counter ba? Then dunay una nga nagbayad. Kami, sa kabalo nga kami mga Kristohanon. Gikan pa mi nanangyaw sa usa ka lugar. Sa sulti niya, kana bitaw mga Kristohano, mga satanas man na. Mga satanas. Kami nasa sunod sa counter. Praise God. Lord, salamat. Hinay mo na may satanas, kay may sunod, minimo. Nagsangyaw po mi dito dapit sa may baybay. Gipangsinggitan mi. Unsay among gibuhat. Ang mga bato among gipang... Thank you, Lord! Thank you, Lord! Praise God! Hallelujah! Mao na'y paglipay sa kagalingon. Dili kay, luuyan ako eh. Na Kristohanon ko, gidaog-daog naman ko sa kong mama. Imbis mo simba ko, di na ko tag-agplite. Then latiguhon pagyud ko. Dunay mga bana, ngailang asawa, gibairan ug sundang. Sige, gawa sa balay, simba di sa church. Tinuod niya igsoon. Ni sumbong ang iyang asawa. Pastora, tabangi kog ampo, kay musimbag yung karon Domingo ha. Dito may SPJC. Sige, gawas lang, gabait na ko. Nanimba silang tanan, igsoon. Pag ulit nila, natulog katong nagbaid sa sundang. Og wala madugay, naluwas ang gabaid og sundang. Doon na pag yun mo simba, giingnan sa mga barkada di sa agianan, nga mga palahubog, kay kauban siya sa una. Pag agi niya, bistido kay siya, kay musimba, gibubuan og bahal nga tuba. Unsa yang gibuhat, miuli siya og nag-ilis para musimba. Unsa nitabo sa mga tao, nanganga sila. Kay kung nagsumbagay pa to, nisukol pa to siya, ang testimonyo niya, nahimong napala atong adlaw. Pero nagpailob siya, may uli siya, nag-ilis siya, kay musimba siya sa Ginoo. That's kape, nakalipay sa Diyos. Nakapahimaya sa Diyos. Wala na to na agigson. Ang ancient nga mga prophet may agi, grabing panglutos, grabing persecution, igsoon. Si Shadrach, Meshach, ug Abednego, kung wala pa mo kadungog, ani alang sa mga bago. Tulo ka Kristohanon, dito nakatrabaho sa lugar sa Saudi. Butang na to Saudi, Babylon. Ni order pabitaw ng hari. Nga tanang tao aning dapit sa Babylon. Magbuhat ko og larawan nga tao. Tanan, inigtingog sa tumpit, tanan nga mga tulunggon. Kinahanglan ang tanan muyukbo.
Testing. Assembly sa tanang tao sa Babylon. Pagtingog sa trumpeta, sa tutang tulunggon, ang tanang tao miyukbo. Except the three nga nakabatog relasyon sa Diyos. Sadrak, Mesak, Abednego. Ha? Wala mo yukbo. O ang mga marites, ang mga tirang, may report sa hari. Hari, dunay tulo. Nga dili taga Babylon. Inigtingog sa puta, wala mo respeto. Unsa may atong ikuan ani, isilot. Ingon ang hari, sige trial patag kaisa. Matutuga ang tanan, mga igsoon pa kita, wa manggihapon mo yukbo. Naghimog na kong hugno ang hari. Grabing kalayo dito. Itambog ang tulo dito. Kay wala mo simba sa gibuhat nga idol sa hari. Wala mahadlok si Sadrak, Mesak, Abednego. Sige, okay ra. Okay ra, itambog. Basta di yun may muyok-buan ang gibuhat nimo. Kay ang among Diyos buhi. Amen ba? Gitambog sila mga igsoon. Suko kay nagngulog yun ang haring iso. Pagtambog nila igsoon, ang gatambog una pang nasunog. Si Sadrak, si Mesak, Abednego dito sa sulod sa hugno. Gigapos man to sila, walay gapos. Dunay ikaupat katao kauban nila. Tulo ra man tato sila, dunay usa nga nakita, upat sila. Pagawas nila gikan sa hugno kay gipagawas sa sari. Walay baho sa kalayo. Wala maunsa ang buhok. Igsoon nakabig ang hari tungod kay mga Kristohanon nagbarog sa ilang buhi nga Dios. Ayaw gyud og atras kay ang Dios mag-uban nato sa mga panglutos. Amen. Og last nga example si Daniel. Si Daniel gikasinahan kay ang mga Kristohanon manggod kay matarong na gikuan sa hari tagaan og dakong katungdanan sa iyang palasyo pero dili siya taga Babylon na Kristohanon siya tagaan siya dakong pwesto og ang mga marites na pod nangasina sa unsa kay atong himuon nga kuan anino nga kani si Daniel kanang makuan ang hari niya kay butan kay si Daniel matarong mo na itong buhaton atong ingnon ang hari nga mag-order siya nga kanang ang tanang tao sa Babylon na pod Darius man to siya kinahanglan mo ampo ra sa kanang idol kinahanglan mo ampo atong larawan pakadungog din Daniel igsoon kay kung dili mo ampo ilabay sa dito sa kuan lungag sa leon pakadungog di Daniel sa uto sa hari sa iyang gibuhat buntag udto gabi giablihan niya ang bintana sa iyang balay patumong sa Jerusalem nagluhod siya ug nagampo siya 3 times a day as usual nga gibuhat niya. Ang mga tirang nga marites ilang giadto ang balay ni Daniel pakakita nila nga si Daniel nagluhod atubangan sa bintana report sila sa hari. Hari katong imong gikuan katong dako nang kayo kuan sa atong palasyo. Wala magampo sa Dios nagampo sa iyang Dios nga di makita. Unsa may itong buhaton? Naghimo na dayon ang punishment ito ilabog dito sa Den of Lions, mga leon to dito. Na-prove man nga si Daniel nagampo siya ang Dios 3 times a day as usual. Gabuhat na siya, wa pa gani nag-order ang hari ana. Gisulod siya sa lungag sa leon. Kabalo kay igsoon, ang hari nag-all in town kay dinta siya gusto nga ipalabag sa leon niya kay naka-order naman siya. Singgit siya sa pagkabuntag. Daniel, giluwas ba ka sa imong Dios? Kamahalan. Ang mga leon gitakupan sa Diyos. Hallelujah! Wala ko gitakupan sa Diyos ang mga leon. See? Grabing persecution sa atong mga prophet sa una. Mo nang nag-ingon ang Psalms 34 verse 19. Psalms 34 verse 19.
The righteous person faces many troubles, daghang kalisdanan, but the Lord comes to rescue each time. Kada dunay kagubot o troubles, i-rescue ta sa Ginoo. Amen, mga igsoon. Nakadawat ba ka igsoon? Testingan sa Ginoo ang imong pagsunod niya. Unang testing, persecution. Sa niyang makapasar ka, ana, doon na pa siguro'y persecution mag-abot. But, kabalo na ka, unsaon pag-atubang ni ana. Ang kabubuton sa Ginoo, makapadayon ka. You can taste unsa ka good si Lord. Kay kung igura kang musunod din mo biya, di nimo matilawan unsa ka maayo ang Ginoo. Ang mga dugay-dugay na nakatilaw na bata unsa ka maayo ang Ginoo. Manindog mo mga igsoon. Sa pagtapos, gusto kong mubasa ani. Sa pagtapos, diri sa book of 1 Peter, chapter 3, verse 13 to 17. Isulat ni 1 Peter 3, 13 to 17. Listen ha. Kinsa may magpasipala kaninyo kung kamo madasigon sa pagbuhat og matarong. Okay? Kinsa may magpasipala kaninyo kung kamo magmadasigon sa pagbuhat sa matarong. Apan kung paantuson kamo tungod sa inyong pagbuhat sa matarong, bulahan kamo. Ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Ug ayaw usab kamo kabalaka. Pasidunggi hinuon ninyo si Kristo diha sa inyong kasing-kasing ug himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Buhata kini sa kalumo og pagtahod. Batuni ang hinlo nga konsensya aron nga kung bugal-bugalan kamo maulawan kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan ingon nga mga sumusunod ni Kristo. Mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat og matarong kay kini kabubuton sa Dios kaysa pagbuhat sa dautan. Amen. Bulahan. Ayaw siparar imong kaugalingon sa pulong bulahan. Sadyang maglantad na bitaw ka. Sadyang imo nang buhaton ang tarong atubangan sa Ginoo. Lantad ang kahayag. Makita ang kahayag. Makita ang asin. Ug diha sulay dayon ug discourage ang yawa sa imong kinabuhi. Kung nakaagi ka ani karon, kung naka-experience ka ani karon, ang uban napagyapoy pang lutos, pero di na sila madutlan, nagpadayon sila. I know ang mga bag-o, mo experience ani. Ididan ka sa imong mama, didan ka sa imong asawa, didan ka sa imong mga anak. Usay i-accuse sa tawo nga ang happy church is a religion. Ayog sulod ya. Doon ay usanaw to. Pabilin lang tas atong reliyon. Nindot ang reliyon. Apan kung wa kay relasyon sa Dios, ang relihiyon nimo kawang lang. Ang importante sa Dios, relasyon nimo uban niya. Kung kausahan na gani ka, nga nibalhin kag relihiyon, nakasabot na ka. Usani sa mga pagbutang-butang nga gusto sa yawa, pukanon ka. I want to pray for those who are beginning lang. Katong nagsugod pa pagsunod kang Ginoong Jesus. Please raise inyong kamot tubangan sa Ginoo karong buntaga. I want to pray for you. Salamat kaayo, Lord. Nagsugod pag yung kagsunod sa Ginoo. Wa pa siguro nimo ma-enkwentro ni, pero ma-enkwentro rin nimo. Hallelujah. So I pray for you this morning. Amahan mga kamot nga nagbayaw karon. Nagampo ko, Lord. Ligo na sila. Nakadungog sila karon sa imong pulong, Ginoo. I pray imbes i-discourage sila sa kaaway, mahunungon sila kaaway.
Makapadayon hinuon silang madasigon mainiton. Tungod kay Lord imong pulong tinuod ug ma-experience gyud namo. Nga sadyang magsugod nami kinabuhing matarong, sadyang magkinabuhi nami para sa imuha. Maka-experience gyud mga panglutos, Lord. I pray for these hands. Strengthen them, Lord. Nga makaatiman sila Ginoo sa ilang relasyon uban kanimo karon. Nga makabarog sila sa ilang pagtuo. Makadepensa sila Ginoo sa ilang gibarugan karon. Sa ngalan ni Jesus. Ug imong grasya Ginoo moabot sa ilaha. Mahimo silang kusgan. Makabig ilang panimalay. Makabig ilang mga labuans. Makabig ilang mga kauban. Sa Lord God, sa trabaho, sa unsamang panginabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Salamat Lord. Ako silang gidedicate nimo karong buntaga. Di sila mapukan sa kaaway. Kay mas kusgan ka. Nga anak kanila kay sa iya nining kalibutan. Bless those hands nga nagpataas amahan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Woo! Thank you, Lord. Kapanglingkod na mo, Mike Son, na ako mag-closing prayer. Amen. Before we will close this service, sa makausap pa ako itong gihangyo to ato mga VIP. Dili na mo ni-miss nga opportunity nga mo bless kaninyo this morning. Before ta mo end, kato ato mga VIP nga atong gi-welcome ganiya. Pwede ba nga mutindog mo sa makausa? Pwede ba nga mutindog mo sa kadyot lang kayo, no? Silang ma'am, silang sir, kato si sir na to. Okay, pakpakan na to sila mga igsoon. No. So, ang pulong sa Ginoo nagaisgot no na kita mahimong matarong diha sa Ginoo. Siguro nag-wonder ka siguro lang nakayong ka napa ba koy chance or murag maldita man kay ko. You know what? Akong giyong ganiha, nagyoy plano ang Ginoo sa atong kinabuhi and this is it. This is the plan of God. Sinugdanan ni sa plano sa Ginoo sa inyong kinabuhi this morning. O ang pulong sa Ginoo para to sa ato ang tanan no. Dili sulagma nga nakasulod ka diri nga nakadungog ka sa pulong sa Ginoo. God is very willing to change us this morning. Ang una lamang natong buhaton is to have a relationship with God. No? O willing ba ka nga makabaton og relasyon diya kang Ginoong Hesus this morning. No? So this morning with this just kaning mubo lang kayo nga pagampo, no, ibungat nato ni sa ato ang baba, atong padunggon atong kaugalingon. And as you pray this prayer this morning, samtang nagsabat ka nako ani mubo nga pagampo, gusto nako nga iulagway nimo, no, i-visualize nimo nga imong giistorya direct, no, diretso sa Ginoo. No, are we willing to do that this morning? Pwede ba nga atong ibutang ato ang kamot, atong tuo nga kamot sa atong dughan? Samtang ang tanang congregation, akong gihangyo ang atong duyugan atong mga VIP. Let's close our eyes, let's bow our head. No, apil lang ato ang mga VIP, apil ato mga first timer. Ug sabat nako aning mubo nga pagampo. No? Ingna Ginoong Hesus, daghang salamat sa imong dakong gugma sa akong kinabuhi. Ginoong Hesus, akong giila nga ikaw lang ang makahimo nakong matarong. Ginoong Hesus, pasaylo ako sa tanan nakong sala batok kanimo. Karong buntaga, akong gituohan ug akong gidawat ang imong pasaylo. Ang imong gugma ug ang imong grasya sa akong kinabuhi. Daghang salamat nga ikaw namatay sa cross alang kanako. Sugod karong adlaw, ikaw na ang Dios, ikaw na ang hari sa akong kinabuhi. Diha lamang sa imong ngalan, Jesus. Amen ug amen. Amen. Ato silang pakpakan mga igsoon. I believe if you have prayed that simple prayer, that short prayer this morning, na anak kay relasyon kang Ginoong Hesus, you now have a relationship with God. And before mo na mo release, I would just like to remind you 3 things. No, so if you have your Bible sa inyong balay, I challenge you to open your Bible, abri mo ang Bible, naapagid ang plano sa Ginoo dira sa imong kinabuhi. And next Sunday,
malipay gihapon kaayo mi nga makigkauban ninyo. So we have 3 services na karon ang first service, unya alas 9 ang second service. Ug dili pagid ka available na pagid tay third service alas 6 sa gabi. And this is my last challenge sa inyo ha. I challenge you to join cell group. No, unsa man ang cell group, unsa man ang small group. For more details about cell group, schedule about cell group, mag-meet na sila once a week. For more details, pwede ta mangutana sa ato ang sa mga nag-invite na to, or pwede mo makaduol sa kwa, or pwede mo makaduol to any network pastor. Kaya naglingko dira, to any network pastor to inquire more about cell group. Thank you for coming. And sa makausa, last na lang yun, pwede ba nga atong ipiyo nga atong mata, iduko na atong tulo, atong mga ulo, as I ask the congregation, let us bless them this morning. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen and amen. Sa makausa pa, ito silang pakpakan, Mike Son. Once again, sa ato mga VIP, thank you for coming, guys. Na-appreciate na mo ang inyong time. Pwede na mo makapanglingkod. Lord. Nakadawat bata karong buntagay son. Manindog ta. Hallelujah. Murag dali ra kayo ang Abril natapos. Tungod sa grasya sa Ginoo ni apata, wala pa mahuman ang gubat sa Ukraine. Marahin tagampo sa Ukraine igsoon. Tungod kay unsa ni tabo dito apektado tibuok kalibutan. Apektado ang US karon. Tungod kay nagkamahal na gihapon ang krudo tungod sa gubat na igsoon. Nihit na kaayo ang para bread tungod kay ang producer sa wheat is Ukraine. Wata kabalo unsa nimo sangko ning panghitabo sa kalibutan. But be ready. Our first ticket is we are righteous in the sight of God. Amen. Atong ticket ni siya. Wata kabalo. We are waiting kulba kayo ang kuan karon sa kalibutan. But continue to be closer to God. Duol gyud sa Ginoo. Kay dili gyud tabiyaan niya ang Dios kauban nato. Amen. Doon na kay balatian karong buntaga, please raise your right hand. Balatian, nay sakit sa lawas. Sige, butang nang imong kamot sa imong lawas nga nagbalatian asa dapit, ulo, kamot sa tiil sa ngalan ni Jesus. Nagingon ang Biblia igsoon, pinagi sa labod ni Jesus na ayo na ka. Karon panalangin nimo kay mianhi ka ni ang presence ni Lord. Connect sa pagtuo as I pray. Father, in the name of Jesus, Lord, kan mga kamot nga nagpataas, doon na mga balatian sa lawas. Lord, ingon ka, pinagis mong labod nga ayaw ming tanan. Amo nang giklaim karong buntaga sa ngalan ni Jesus. Sakit sa tiyan, sakit sa kasing-kasing, sakit sa dughan, sa ngalan ni Jesus. Sakit sa kidney, unsa mang klase sakit, cancer ba na, sa ngalan ni Jesus. Sakit sa buko-buko, sakit sa ulo, sa ngalan ni Jesus. Come out! In Jesus' name, tanang pain, biya sa lawas sa makatawan sa Ginoo. In Jesus' name, in Jesus' name. Lord, panalangin ni namo, Lord, amo aning portion, Lord, ang healing. Kay mo may makanakan Ginoo. Gideclare ang kayuhan mag-abot karon sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus, be healed. Mamaayo ka, makabaton ka kayuhan sa ngalan ni Jesus. Receive healing in Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sige, salamati ang Diyos igsoon. Doon ay instant healing. Doon na po healing nga mapaabot nimo. But sure, God is healing now. Ang Diyos nag-ayo karong buntaga sa ngalan ni Jesus. Thank you, God. Doon ay pagkinahanglan, patas kamot sa ngalan ni Jesus. Lord, ma-provide ang pagkinahanglan karong simana. Ending na sa bulan, Lord. Mabayran ang mga kurente, ang tubig, ang balay. In the name of Jesus. Muswa ka mga negosyo sa ngalan ni Jesus. Maalamon sa pagdumala, Lord, in Jesus' name. Ang walay trabaho, makatrabaho sa ngalan ni Jesus. Lord, among giklaim ang blessing sa langit, Ginoo. Lord, ang favor sa langit, si mo kanakan, Lord.
Di mi mahutdan, dili mi makulangan, Lord. Salamat, Ginoo. Ikaw ang source sa tanan. Source ka sa tanang kwarta, Lord. Lord, salamat kayo. Gagikan nimo, Ginoo. Among pakinahanglan matagbo sa ngalan ni Jesus. Thank you, God. Hallelujah. Ang duha ka kamot ibayaw igsoon tubangan sa Ginoo. Thank you, God. With surrender arms, Lord. Salamat, Ginoo. Free na mi, Lord, bubayaw sa among kamot. Walay pagduha-duha, Ginoo. Tungod kayong imong gugma mo'y nagmatarong na mo. Thank you kayo, Lord, with His hands. Akong gideclare ang padayon supply sa bulan sa Mayo sa ngalan ni Jesus. Padayon nga proteksyon sa ngalan ni Jesus. Padayon pagtagbo sa pagkinahanglan sa ngalan ni Jesus. May panglawas sa ngalan ni Jesus. Labaw sa tanan, magpadayon may pagtubo sa among gugma diya kanimo, Ginoo. Nga makinabuhi na mo ang matarong nga kinabuhi at tubangan nimo. Aron ang mga tao sa palibot na mo, madanagan sa matarong nga buhat, Ginoo ginabuhat sa matag usa ka na mo. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord. Akong gisend out, akong mga igsoon balik na pod, Lord, sa panginabuhi, pamilya. Uban nga sa kusog, grasya, gikan kanimo, Ginoo. Salamat sa kusog, salamat sa kaalam. Madumala, tibuok simana, Ginoo, kauban nimo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Manguli ming malipayon, Lord. Manguli ming pinanalanginan. Sa ngalan, samahan sa anak, sa Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesus, receive! Amen! Woo! Thank you, Lord. Hallelujah. Alingkod mo, Megson. God bless you. I love you with the love of the Lord. Kita-kita ta next Sunday. Sa ngalan sa Ginoo, magkinabuhi tang tarong. Amen? Bye-bye. Diyos, ika'y masasalamatan. Sa'yo may tunay na kalayaan. Kalayaang di mababayaran ni numan. Kami malayang mag-awitan. Kami malayang magsayawan. Sa piling mo kami malaya, malayang lubusan. Kami magpupuri sa'yo, nakikisa sa buong mundo. Mga malayang Pilipino, inuspos mo ng pag-ibig mo. Kami nagpupuri sa'yo, nakikisa sa buong mundo.